sa usa ka gutom nga ni sayuta, ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila. Iyang gipadala mo sa katawo una kanila. Si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon, hinumdumi ang mga katingalan nga gibuhat sa Ginoo. Ila siyang gikargahan ug mga gapos, ug gipusasan ug mga kadina. Hangtod nga ngiyang panagna nahatuman, ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalan nga gibuhat sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari o gibuhian, ang magmamando sa kanasuran mipalingkawas kaniya. Gihimo siya nga galon sa iyang balay, ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan.